anyos nga babae kilugos ug gipatay sa lungsod Sargao. Fiscal Mary Ann Castro, gidako puman nag-iskandalo sulod sa opisina sa pulis. Piskal, namaak og opisyal. 44 kilos ka mga stingray, nakupiska sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa Kapitolyo. Big time scammer sa Sugbo, nasikop sa Criminal Investigation and Detection Group 7. May hapon Sugbog, Kabisayan, gipusasan sa mga pulis ang kontrobersyal nga Piskal Mary Ann Castro. Tungod sa pasangil nga giharas niya ang mga pulis nga midakop sa kanhi asawa sa iyang bana nga si Greco Sanchez. Namugos pagsulod sa opisina si Castro pinaagi sa pagguba sa doorknob sa pultahan nga miresulta sa nilayugay. Nagabot si Maricel Gregory og si Castro nga misabwag og soft drinks sa dinakpan. Kinigi-aksyonan ni Jinky Rusit. Nikalma na si Fiscal Mary Ann Castro human gipusasan o gidetain sulod sa botan sa Regional Special Operations Task Group 7. Unang miabot sa raid sa office si Castro aron natubangon ang unang asawa siyang bana nga si Maricel Gregory. Nalutsan og warrant of arrest sa kasong 4 counts of cyber libel si Gregory kinsa misurrender sa mga pulis. Nag-abot si Gregory og si Castro nga misabwag og soft drinks sa dinakpan. Katong last nga nilakaw na siya, abi na ko bina siya mabalik. So, kumpiyansa na may open ang door. Ni sulod siya, tas gipitan niya ko buo. Tungod sa kagubot, gipagawas sa mga pulis si Castro apan mibalik dala ang upat katao. Namugos pagsulod sa opisina si Castro, pinaagi sa paguba sa doorknob sa pultahan nga miresulta sa nilayugay. Awat na ko niya yung sa Gabriel ano ba? Napaaka ni Castro ang bukton sa hepe sa raid SOT nga si Police Senior Inspector Ruel Borlat. Daling misibat si Castro pagawas sa Camp Seri Osmeña apan gibabagan kini sa mga gwardiya sa kampo. Gidakop ang mga kauban ni Castro nga silang Benjilito Lapera, William Contamina, Leo Suazo ug Jonas Nunez. Pasakan og reklamong direct assault ug force entry si Castro ug ang iyang mga kauban. Sige lang, file case na mo. And then we have to tubago namin siya, sir, ma'am. Ako tubago na siya. The case that we'll be going to file, yes, it would be direct assault and other other cases regarding forcible entries or breaching to our office. Matod ni Castro, gilipat siya sa mga pulis nga iyang ipasanginlan nga mitago ni Gregory. Iya ra usab gibarugan ang iyang pagka-legal wife sa iyang bana nga si Greco. Sige ma'am, offended party ka man, naa kay karapatan. Maski pa unsa na nimo, offended party man ko. Concubine man na. Kanus ama ko nabali na ang kalibutan karon nga ang concubine ang maldita. Ang asawa na inoy magilom-ilom. Okay. Usa sa mga kauban ni Castro nga si Benjilito nagtuo nga opisina sa piskal ang iyang gilungkab aron kuhaon ang nahabilin nga yabi ni ini. Unsa may giingon gyud? Giingon niya kanang durlak kay patangtang lagi. Ipailisan nga yawi kuno bilin sa sword. So ka kay pawon. Wala eh, sus kanu ko ta mag-apil-apil ka mo kun si balaon si mga kuno kan mo ang ilabot ko milyado tanda ko sa ri. Nasuta nga mibalik si Greco Sanchez iyang asawa nga si Gregory human matapos ang duha ka buwan nila nga kaminyoon sa fiskal sa miaging tuig. Pasangil sa fiskal nga siya gihapon ang legal nga asawa busa nagtinguha siya nga pasakan og kasong concubinage si Gregory. Naay concubinage case nga gifile nako against this Maricel Gregory before our office and Greco. In fact, kanang 5 months nga gidala niya karon kang Greco na. O kanang duha ka bata iya, dili sila married. Ako ang legal wife. So ako ang offended. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Tak-on pa ang regional state prosecutor kabahin sa naitabo sa ilang kauban nga si Fiscal Mary Ann Castro. Kinsa nalambigit sa lai na usab nga kontrobersiya karon. Si Jinky Rosit sa detalye.
Wa pa'y nadawat nga official report ang regional state prosecutor nga si Fiscal Fernando Gubalane kabahin sa nahitabo siya ang kauban nga si Fiscal Mary Ann Castro kinsa gipusasan kagabi sud sa buhatan sa pulis tungod sa giingon nga pagharas kanila. Di niya buot muluwat og pahayag kabahin sa insidente sanglit gipaabot pa nila ang resulta sa imbestigasyon sa kapulisan. Giingon nga pugsanong giguba ni Fiscal Castro ang kandado sa buhatan sa Regional Special Operations Task Group 7 sa Tinguha nga kuhaon ng iyang gipadakop og ibalhin sa Talisay City Jail. Ang subject sa kasong 4 counts of cyber libel mao ang kaipon sa iyang giilang abana nga si Greco Sanchez. Na after sa pagbuto doon sa official nga report nga isubmit sa police in relation sa incident. Sige yun nga madawat na sa Regional State Prosecution ang resulta sa police investigation, di pa matubag ni Gubalane kung iduso ba nila ang resulta sa Department of Justice. Apan iyang gipasalig nga wa sila'y dapigan sa hitabo. What I know of nga both parties are filing cases against each other, you know? So I hope justice will prevail para sa duha ka parties involved. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Magatubang karon og patong-patong nga kaso ang fiscal nga nangharas sa mga pulis sud mismo sa PRO 7. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Kapin sa duha ka mga kaso ang atubangon ni Fiscal Mary Ann Castro human niini gisung ug giharas ang mga pulis sud sa Police Regional Office 7 gipasabot sa hepe sa Regional Intelligence Division nga responsibilidad nila ang pag-aresto, pag-detain ug pagproteher sa ilang dinakpan nga dili maharas sa bisan kinsa nga sibilyan. Kini ang ilang gihimo sa upat ka buwan nga mabdos nga si Maricel Rafinan Gregory kinsa gidakop nila sa kasong 4 counts of cyber libel nga gipasaka sa naisgutan nga piskal. Apan sa gibuhat ni Fiscal Castro nga nanghagis og ipaguba niini ang pultahan sa ilang buhatan og pagdapat kang Gregory, wala na sila makauyo niini hinungdan ilahang gipusasan sulod sa ilang buhatan. Our police officers last night were at the level, very high level of tolerance and patience. Grabe ang pagpailog. Pero to the point na nasaktan ng police, okay lang. Itong naguba niyang properties, yung door, okay lang. Pagpasakit sa pinili, so hindi na po tumasakod. So, she was arrested along with, I think, 6 others. Nagdala paglayang tao, gidala niya. And I believe, kini mga taong yung pandala, wa sila kabaloon sa ituyo nga nagidala sila. Atol sa nilayugay, gipaagsab ni Fiscal Mary Ann Castro ang kamot sa usa ka police official. Pag papersa nila sir nga sudlon yun ang office na mo, gilungkab sir. Akong giingnan sir nga akong arestoon tong tao nga iyang gisugo nga lungkabon tong pultahan. So pag aksyon na aresto sir, iyakong gipungan, apil tong kuyog niya ng mga tao nga nasa gawa sir. Ako itong mga babae, mga lalaki. Siya sir nasa tubangan, iyang gikuha kalit akong kamot, iyang gipaa. Ang upat kadinakpan pulos nagmahay og miingon nga mga inusinti sila niini. Nikuyog sila agig respeto sa fiskal kay nakaila sila niini. Isip maoy presidente sa gipuy-an niini subdivision sa Dakbayan sa Talisay. Kung nakahibaw pa sila nga kampo di ay sa pulis ang adtuon niini, di jud sila mahitabo nga mukuyog. Nanawagan sila kang Fiscal Castro nga sila piansahan kay wa sila ikapiansa ug sila rasab ang gisaligan sa ilang pamilya. Di madang iyang gibuhat na mo nga nadami nga rin nga wa mikibaw. Si Attorney Inocencio de la Serna personal nga mibisita sa buhatan sa RID 7 kinsa ni tanyag sa kapulisan ug libreng serbisyo. And then I will have to look into the case first and whatever my office can render assistance to the RSO, then we can do so in a capacity as being a friend of the agency. Kaganihang udto, si Gregory gihinabi sa usa ka abogado sulod sa PRO 7 samtang si Castro gidala kaganihang buntag sa CCMC alang sa medical check-up nga kabahin sa proseso sa PNP. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte,
News 5. Patay ang usa ka 15 anyos nga dalaga human kini gilugos ug gipatay sa tulo ka mga suspect dito sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Argao. Kini giaksyon ni Ed Cañete. Iyaharaw sab nga igagaw ang naglugos ug mipatay sa 15 anyos nga babae dito sa Sitio de Puso, Barangay Bulasa, Argao, Cebu kagahapon sa buntag. Ang biktima na ila nga si Jisrael Tanlangit Higida, 15 anyos ug grade 7 sa Bulasa National High School. Nabuak ang agtang sa biktima nga moy hinungdan sa hinali niyang kamatayon. Ang biktima dito sa Tupas Funeral Home sa siyudad sa Karkar nga gilimpyuhan na human sa pagpahigayon sa autopsy. Matud ni Police Senior Inspector William C. Dahomo nga samtang ang biktima naglakaw aron unta mo paingon sa tunghaan. Kalit lang miduol kaniya ang tulo ka suspitsyado nga naila nga sila si Raymond Albuera, 22 anyos ug igagaw raw sab sa biktima. Elmo Relativo og si Rowino Sarausos, 41 anyos, nasayran sa kapulisan nga alas 2 sa kadlawon niadtong milabay nga adlaw, naggamit og drugas ang mga suspitsyado og nag-inom hangtod nga ilang nakit-an ang biktima nga naglakaw. Gihulagway sa kapulisan nga mukabot sa 50 metros ang gilayon sa patayng lawas gikan sa agianan sa tao. Base sa kuan, pakisayod na mo no. Ang bata paingon na siya sa eskwelahan. More or less 6:30 in the morning na naitabo. Hugtanon nga mihimakag si Elmo Relativo nga siya ay mipatay kang Higeda og iyang gitudlo si Raymond nga mo imidagdag sa bato ngadto sa agtang sa 15 anyos og milugos. Gipakita ni Raymond ang iyang lawas nga adunay kinaurasan sa biktima. Siya mo'y galugos? Yan yamin. Ha? Yamin. Kasi gidagdag og bato? Siya gabon. Hugtanon sad nga gimakak ni Albuera nga iyang gilugos ang biktima. Dako ang pagmahay ni Albuera nga iyang nabuhat ang maong salaod sanglit nga nalunang man siya sa ginadili nga drugas. Ako nalugosa. Ha? Ano mo lugosa? Wala na ko nalugosa. Imo idagdakan ba to? Idagdakan ka gawin. Idagdakan ako ba to? Ha? Idagdakan ako ba to? Ano man? Ano idagdakan man mo? Nahay ko sa drugas. Nagdrugas mo. Wala na ka kaibaw? Wala na ko kaibaw. Wala na kayo ba? Wala na. Wala ka magmahay nga. Magmahay ko. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gipusil patay ang usa ka ex-convict sa wala pamailhing suspect sa Blessed Sacrament sa Barangay Tejero ning siyudad. Ang biktima na ila nga si Marvin Omega Entrampas, 26 anyos, kinsa na preso kaniadto tungod sa illegal drugs ug pagpangawat. Samad pinusilan sa tuong dughan ug kilid ang naangkon sa biktima nga mooy nakaingon sa hinanali ni ining kamatayon. Duha ka lalaki nga nagsakay og motorsiklo ang gitudlong suspect sa krimen. Nakakumpiska ang Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force og 41 kabuok nga stingray kun mas na ilang nga lipot o kiyampaw atol sa ilang operasyon kagabi-i sulod sa merkado sa Mandawi City. Matud sa task force, gikumpiska nila kini tungod sa paglapas nila sa provincial ordinance nga nagdili sa pagpanakop o pagpamaligya og mga endangered species sa kadagatan sama na lang sa mga stingrays. Ang mga isda gikan sa Pasil Wet Market ug gikatakdang i-deliver sa usa ka Tata de la Cruz nga taga Paknaan. Naglaraw karon ang task force sa paghimo og mas subsob nga operasyon aron mahunong ang illegal fishing sa kadagatan. Manghinaot kami nga kaming mga enforcers nga dili na nila utrohon para malikay sila sa mga charges against sa atong provincial ordinance. Trese ka mga violations ang nakita sa Dole 7 sa contractor sa naghagsa nga hangar sud sa Mactan Airbase. Giobliga sa karon sa pagsunod sa labor standards. Una, ilibkas ang suspension sa ilang proyekto. Si Ryan Sorote sa follow-up report. Of course, other agencies na po sila mga sanctions na intern. Di mo minus sa 13 ka mga violations ang nakita sa Department of Labor and Employment sa Cafe Engineering, ang kontraktor sa nahagsa nga hangar sa Mactan Airbase. Tungod ini, mi-issue og stoppage order ang Dole pagpahunong sa pagtrabaho sa hangar diin namatay ang construction worker nga si Benjamin Muniz. Migawa sa investigasyon nga nagkuwang sa pagplano ang pagpatukod sa hangar.
kuwang usab sila sa construction safety og health program, operating procedures at process installation, structural analysis, safety officers og igong protective equipment alang sa mga nagtrabaho. Nasuta usab nga way hatag-hatag og premium overtime, regular overtime pay og mga benepisyo sama sa SSS, PhilHealth og Pag-ibig ang ilang employer. Iobligar sa DOLE ang kontraktor nga masunod ang 13 ka makalapasan sa safety and labor standards sa di pa sila tugutan nga makapadayon sa ilang operasyon. Actually, one is that orang kumbaga wala sila katungod nga magpatrabaho, wala sila katungod na mo undergo an in project construction kay tungod sila dili orang mugawas nga dili sila lehitimong kontraktor. Usa lang ang Gavi Engineering sa 30 ka mga kontraktor sa Kabisayan nga gitagan og stoppage order sa DOLE tungod sa kalapasan nila sa mga labor standards. Sagad sa mga kontraktor ang dunay mga natanggong nga proyekto sa dagkong mga syudad sa Kabisayan sama din sa Metro Cebu. Pahimangno sa DOLE sa publiko nga magbantay sa mga illegal nga mga kontraktor nga nakalapas sa mga labor laws. Ang health and safety sa ato ang palisiya, diligin na nato i-compromise. Even the Secretary of Labor, diligin na i-compromise. Awag sa Labor Department sa mga gipang-apiki o gibarat sa ilang mga employer sa pag-report sa ilang buhatan na aron mataganog igong aksyon. Sa karon, target sa DOLE nga ma-inspect ang 7,000 ka mga establishmento sa Central Visayas aron masiguro ang kahimtang sa mga trabahante. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Master list sa mga beneficiary sa programa alang sa mga senior citizens sa lalawigan sa Sugbo, gipagawas na aron pagwagtang sa mga pagduda nga wa kini mahatag og sakto ngadto kanila. Ani ang report ni Jinky Rosit. Marso 2 adlawng Martes dihang nadawat sa buhatan ni Governor Davide kining suwat gikan sa abogado sa partidong One Cebu nga naghangyo kanila sa pagpakita sa mga listahan sa beneficiaries sa programang Halad kang Lolo ug Lola. Kaganiha, gipakita ni Magpales sa mga tigbalita kining master list nga pinirmahan sa mga senior citizens gikan sa nagkalain-laing lungsod nga nakadawat og pagtulo ka kilong bugas gikan sa Capitol. Giangko ni Magpales, maglisod sila sa pag-photocopy ining tanang listahan. We have reproduced some. I would like to invite lang Attorney Amadora to come and check sa para sa ubang mga towns. Ang ipangayo niya katong barili na aman mahatag na mo pero wa di na mo mahuman ang tanan. In fact, si Magpale miingon nga nagpadayon kining maong programa sa Capitol ug andam silang mupakita og mga ebidensya sa kaatbang sa politika aron pagpamatuod nga nadawat ang mga beneficiaries ang hinabang nga angay nila. Dikan man ni sa DSWD ang amo lang ang gusto lang gyud ni Gov nga maimplementar nga kana jung tinud-anay nga moabot gyud sa tao and I assured him akong staff gid ini ang nag-implement. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nag-hunger protest karon ang kapin gatos ka mga trabahante sa maternity hospital tungod sa padayon nga pagbalibad sa management sa hangyo nila nga usbaw sa ilang sulan. Ang reklamo giaksyonan ni Ryan Sorote. Tibok adlaw nga di mukaon ang mga sakop sa union sa maternity hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Protesta kini nila sa pagmagahi sa ospital sa paghatag og 10 o 15 pesos nga usbaw sa ilang suhulan sulod sa 2 ka tuig. Gibarugan sa management ang usbaw nga 4 pesos gikan sa orihinal nga piso. Ang mga trabahante mibahad og sunod-sunod nga mga protesta. So, 1 year na may kapin, sulod sa 1 ka tuig. 1 piso ang ilang gihatag sa among increase og niato lang February. Mauna ni saka sila og 3 pesos sa kataas nga panahon, mauro gyud na ilang gihatag sa amo ang kanang 4 pesos nga hindi pa sila mahatag. Sukad Enero, wa na manawat og mga pasyente ang ospital isip ilang depensa sa hulga sa mga sakop sa union sa maternity. Apan matod sa union, daw sila may gipasanginlan sa ospital nga nakaingon nganong wa na manawat og pasyente ang maternity. Una nang mipasalig ang union nga padayon sila nga motrabaho bisan duna pa sila yung mga lihok protesta. Pagkakaroon, 111 gihapon ka mga sakop sa union ang padayong nagtrabaho bisan wa na yung mga pasyente. Nagdawat gihapon sila og suhulan apan nabalaka kun hangtod kanus ana lang kini labi pa kay wa nay kita ang maong ospital. Sakit kayo sir, ay as kanang kami diri ang among serbisyo service for women. Tapos ilang gibalibaran while naa mi.
Matud sa Union, igaw rang ilang ipangayo nga increase sa ginansya sa ospital matag tuig nga kapin 200 million pesos. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Wa mabalaka ang mayor sa siyudad sa Talisay sa patong-patong nga kaso nga gipasaka kaniya sa iyang mga kaatbang sa politika. Si Edwin Cañete sa report. Susama og irungbuang ang paghulagway ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes ngadto kang Talisay City Councilor Sok Fernandez tungod sa pagpataka og pagpasakag kaso batok kaniya dito sa buhatan sa Ombudsman. Matud ni Mayor, way kamatuoran ang reklamo nga ni Putism nga gipasaka kaniya ni Fernandez. Depensa ni GBR sa maong kaso, mamahimong makakuha og usa ka job order employee ang mayor din bisan unsang orasa, mahimo kining matangtang sa trabaho. Kung ikaw usa ka mayor, appointing ka, unya, gikan sa first to second, third to fourth generation o degree, nga imong gihimog regular, okay, anak ka mapailan o kaso nga nepotism. Hmm. Gitumbok sa mayor nga bisan kaniadto nga chief executive pa si Fernandez sa Talisay, aduna sa segi pasulod nga mga empleyado nga nahimong regular sa kawani sa City Hall. Wow, sa babalaka si GBR, sige ngon, unexplained well, ganaangkon ka niya, minsahin niya ni Sok. Oh, maina na, orabag ka na bang, mahinumdum ko namang, irumbuang bang, taka na pamaak. Kahoy, bang siya, kilip akon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gisaulog kaganyang buntag at tubangan sa Cebu City Hall ang National Women's Day nga nagdala sa tema nga kaayuhan ni Juana i-appeal sa agenda. Si 75 kabarangay dinhi sa Cebu ang misalmot sa maong selebrasyon. Bot sa mayor nga hatagan og dakong bili sa syudad ang mga kababayenan nga dunay dakong papel sa pamilya. Naglaraw si Mayor Michael Rama nga i-appeal ang iyang inahan sa hatagan og special award sa musunod nga Charter Day celebration. Kagi sa tiyan sa akong mama. Si mama, plain housewife. He has to choose and decide. But my mama is a cum laude. Padayon nga nagpaabot ang buhatan sa pag-ibig sa mga biktima sa bagyong Yolanda, kinsa buot mo avail sa 100,000 pesos nga express loan. Pagkakaroon usa pa lang ang naka-avail sa 100,000 pesos nga express home rehabilitation loan sa Mutual Home Development Fund nga gisugdan ug tanyag ni adto pang Enero 13 nga mula nat hangtod Abril 13 lang. Maka-avail ini ang mga miyembro sa pag-ibig nga nabiktima sa bagyong Yolanda sama sa mga probinsya sa Samar, Leyte ug Cebu. Rekisito sa pag-avail sa express loan ang duha ka valid IDs, application form, proof of income, titulo sa luna ug tax declaration. Mahimong ma-release ang express loan sulod sa 7 hangtod 9 ka adlaw. Ang auto rehabilitation. So kung yuta lang, wala nato i-rehab. Ang purpose ani is tagaan og financial assistance katong atong mga membro na nahimo taong murag biktima or affected by calamities. Securities and Exchange Commission miawhag sa publiko nga magbinantayon kanunay sa nagpadayon ng mga internet scam din sagad biktima nini mga OFW. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Pangayoan tagkwarta, tagitawag na natog investment contract. So, giawag sa Securities and Exchange Commission ang publiko nga magbantay sa mga too good to be true nga mga pasalig sa mga investment ventures. Kung sobra na kini kasayon o napudong mga pasalig, kinahanglan na kini nga dudahan o gi-check sa buhatan sa SEC. When it's too good to be true, mogi na first ko ana to. If it is too good to be true, check and recheck. Ngano kay og tinuod pa na daghan kay pangdato diri sa kalibutan. Ang second dunay record sa lehitimo nga mga korporasyon nga mahimong basihan sa pagsud sa usak investment. Tambag sa komisyon nga maginahinay og di magpadala sa mga pasalig nga way kasiguraduan. Matud sa SEC, way overnight na pagkadato nga wa gamiti og pagpaningkamot.
sagad nga biktima sa investment scam ang mga housewives, retirees, teachers o mga overseas Filipino workers. Kay primarily, wa kay gibuhat, but na ay mabalik sa imuha. So, from the efforts of others, wa mangi ni dato na wa naning kamot. Nagkadaghan na usab ang biktima sa scam pinagi sa internet. Doon na sa mga kaso sa scams, nagikan sa bang naso din biktima mga Pinoy. Kung ang e-commerce is borderless, ang atong investment scam borderless na sad, meaning once they get on the internet, it doesn't have to be from the Philippines ang scammer. It could be somebody from kanag yung kuan Nigerian nga makadawat kag email. Doon ay biniwan nga mga seminar ang sex sa buot makahibaw sa sakto nga pag-apply o paglikay sa mga investment scam sama sa downlines o pyramiding scam. Andam mo sa mo imbestigar ang sex sa mga reklamo kalabot sa gidudahang investment scams apan kinahanglan doon ay mo execute o affidavit nga reklamante. Mahimong mo bisita sa website sa SEC sa mga pangutana o pag-check sa lista sa mga lihiti mo nga mga korporasyon. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Good news, Attorney Georgia, no? Mitakda na ug bagong plitihan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board alang sa mga taxi dinhi sa Cebu. Gikan sa 40 pesos nga flag down, gihimo na kini karon og 30 pesos. Gipa move on usab ang kada patak gikan sa 500 meters ngadto na lang sa 300 meters. Magpabilin nga 350 ang patak alang sa matag 300 meters. That's good news. No? Yeah, I don't know if it's good news or not, Attorney Georgia, but this depends on which camp you belong. Already came out with a decision, I've heard, no? Yes, 9-6. Although, I was really trying to read before we go on air kung unsa ang decision, but I haven't, I won't get that then. Yes, so I think kaning basis, no, as to which decision, but it's already final, no, sa Supreme Court. It's not final yet. It's 9. What's the next step? Maka MR pa man, no? Well, yeah, na pa yung mga 15 days. But it's 9-6 for Grace Poe, right? 9-6. Yes. Yeah, Attorney Georgia, no? Na nadakpan sa CIDG ang mag-live-in partner. Kinsa gituuhang big-time scammer, kansang modus ang pangagni sa mga biktima nga mo-invest og minilyon ka pesos alang sa pagtukod og negosyo. Yes. Kinig-action na ni Ray Pasaporte. Gidala kaganihang buntag sa buhatan sa CIDG7 ang live-in partner nga sila si Arian Rosalie Limpangag og Jit Rovilla. Gidakop sila didto sa Tacloban City base sa warrant of arrest sa kasong estafa nga giluwatan ni Judge Alexander Acosta sa Branch 9 sa Dakbayan sa Cebu. Si Dr. Merlin Matthews nga usa ka dentista maoy nagpadakop kanila. Nagkasuod ang biktima og si Arian tungod kay pareha sila nga makarelate sa sakit nga cancer. Gawas nga kauban sila og simbahan hangtod nga ni Tanyag kaniya si Arian Rosalie nga mag-abli og call center dini sa Cebu. Diin miuyon ang doktor ug mibubo sa puhunan nga 2 million pesos. Nadungangan pagyud kini og laing 3 million pesos. So she asked me, would you be interested? I said, I don't think so. Because it's really big return. It's like 50%, 25% and 50% of your money, so imagine. I said, you just try it. I said, really? That big? Aron pagmamatuod sa paglambo sa negosyo, niabot og 11 ka cheque ang giisyo sa suspek apan pulos kini gidinay sa bangko. Ang iyang igsuong babay nga maoy nihimo og pakisusi miingon nga nailad sila ni Arian Rosalie. What I did, I searched on the internet, ginugol ko scammer, bam, pumasok yung Wise Pinoy Facebook account, Wise Pinoy No to Scammers and Swindlers. Sa kabalaka buot na untang bawion sa biktima ang iyang kwarta apan wa na mipakita kaniya ang suspect. I was there at 10 o'clock. I spoke to the bank manager. But I didn't tell him yet that I know that she's a scammer. So 10 o'clock came, she's not there. And I said, where are you? I'm here. And then she texted back and said, oh, I'm still in Ayala but I'm on my way. Medyo traffic. 10 o'clock, 11 o'clock, where are you? Gaisano na. So, ito from Ayala to Gaisano, sobra traffic. Nasairan nga sa pagsibat sa suspek dito na kininagtago sa Tacloban. Diin dito usab sila nadakpan sa CIDG7. Ang pasangil sa biktima, hugtanong gihimakak ni Arian. Kanang iyang kwartang gihatag, kaya ako may nagtrabaho call center before, kanang niingon siya nga, ako nalang padadon.
So naami agreement ana nga legal nga notaryohan sa Mandawi City Hall ang akong issuance nga cheque from start of July 31 onwards. Pero July 8, 9 and 11 kuan ako niya sa Facebook, sa unsa ni? Basta social media apil lang akong mga anak. Nasuta sa CIDG nga gawas sa doktor doon na sa blaing arrest warrant batok sa duha dito sa San Jose del Monte, Bulacan tungod sa susamang kaso. Nay among coordination sa Manila, dito na sila sa Manila. Then diri Cebu, then Tacloban City na po. Giyawag sa CIDG 7 kadtong uban nga nabiktima ni Arian Rosalie og Jetro Villa sa pagbisita sa ilang buhatan aron laing kaso ang idugang sa pagpasaka batok sa mga dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. No na, no magbantay gyud ta niining mga investment scams, Atty. Georgia. Yes, that's true. And just like what SEC said, if it's too good to be true, then it must not be true. Get rich. Yes. Quick, no, kanang dali ka padatuon kunuhay. Yes. Muna yung mga bantayan kay may sayon nga kwarta gininig kalibutan. Nothing beats hard work and patience and what else? Basta hard work, trabaho lang tag maayo. Og loto according sa cameraman. Yes. So, kanto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid! Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! Aksyon!